Boss. Saan naman po, Junix? Unsa na plano sa tong kamanyak? Unsa ka manyak? Kampanya. Pagtaron, Junix, kawala tanyan hidire para may ngunana. Bitaw boss, unsan may plano nimo diri ah? Atong kampanya, ihatag ning ayuda sa tagsa-tagsa ka pamilya, kutob sa makita sa atong mga mata. Tama ka boss, kay murag dugay na pud may wakatrabaho sa imuha. Unsa? Dugay na may wakatrabaho sa imuha. O gani, asa man day mo gikan? Ikaw mas tole, masa gikan? Kablo ka, namulawan pa. Namulawan pa, bantog na naka-braces ka. Ngipon gani no, gold na. Pagkatibay. Kunya ikaw, Junix, asa man day kagikan? Gikalintura ra. Amaon na, kasi sige na makagugma-gugma. Nya, tara! O, tara, pasit ah. Pwede man tayo kita niyo magpuno ba eh? Palahubog kayo. Pwede. Ako ha. Siya ginakikwisan maayo. Hoy, mayong punta kanyang tanan! Buntag siya, boss. Ay, unsa man ni inom na inom? Ay, ako nagainom po ko sa una, mo shot ko ha? Bus, palata bus mo na inid. Maayo jud kay mo abi-abig tao si boss ba? Ison dyan rin tanduay ba? Langa, oy! Bus mo ka kabantay. Saman, Sige ra sila inom mo tanduay walay pulutan ay. adi na maayo na! Nianihimi dire para mohatag og ayuda sa tagsa-tagsa ka pamilya. Kay wala may pulutan ay. Dawata ka ni tulo ka palwa sa kamunggay. Binuang. Tagaig noodles. Tagaig itlog. Dara, boss. Butang dire ha. Nagilo-ilo na lang kamunggay. Mo ning pinaka best combo sa tanduay. Walay lain ang kamunggay. Kita rami gibidoangan ani. Manayon nyo kalimti ha. Boss Marque, para sa mga pobre. Gapo yun yung naimanok, unsa man yung kamunggay oy. Okay na siguro ning kamunggay no kay na may noodles nga chicken ang flavor. Okay raman ng kamunggay. Tagay lang may gamayng pahalipay. Palipay? Boss, nakadira. Unsa man gano sa deta dili anda. Suna kay alas. Ipamulong mo. Okay! ਗੱਡੀ ਲੈਂਬਰਗਿਨੀ ਪੀਲੇ ਰੰਗ ਦੀ Walo pa ana oy. ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੀ ਏ ਚਲਾਵੇ slowly Insa man na. Relax lang! Kalmahi. Boss, tawag ko nimo. Kailangan ako imong serbisyo. Usa nga serbisyo, boss? Pakitae sila sa imong talento nga piti kayo. Kay paglima na, basic kayo. Bunal na. Alang si mong pagpangampanya. Saya ko dari ah. Okay! Pasok! Sino siya? Ang bangis niyang gumiling. Ang bangis niyang gumiling. Ang bangis niyang Wala tay TV pero na tay live diri. Maona ne. Okay kayo. Ayaw sa tanaw ninyo. Goods kayo no. Good jet. Asa mo buto? Boss Marque. Nakuha na kong kiliti nila. Mo na kayo ninyo kalimte. Boss Marque, para sa mga pobre. Boss Marque. Boss Marque. Kaya pasi na me. Boss Marque. Ano kay? Boss, kita mo Boss Marque? Di ka naman to dire. Asa siya badalong? Nakaw naman to. Nah, ganin na ra? O ganin na ro. Ah, suda, yung pagkitaon ni Boss Marque.